ang silispada, namupo may espada. Tara, gagmay pa. Oh, ay, ang gagmay din na siya, kwaon lang. Dili. Kinira siyang Mga dagko. awa, kini siya. Ara. Iko ang sala. Espada. Paduol sa G. Ay, sige. Espada. So, ang Napausa. dagko na itong kwaon. Oh, pwede raani. Basta kung mga gagmay pa kayo sa tanan, di pa nakwaon. Yes, awa. Ay, Tara. ayun, nakuan pa dira. Tara. So, kini siya, guys. Pwede na ni siya ma-harvest. So, mo ni siya, guys. Kung magkugi lang taog tanom, naadyo tayo ani. Kung lagi may biling nga liso, nga matanom nimo nga silispada, imong ibutang sa forest. Aron makatanom din mo, aron di na mo magpalit-palit dayon, kaya wa man mo kwarta, di pa mo mangutang. Kailangan So, mas magtanom pa mon. magkugi og tanom para Tinga pagkaon. Yes, very good. So, kung naani kung daghan ang mapupo, pwede ra sad ni siya ibaligya para Ibaligya. Nakakwarta. So, mao ni kung magkugi lang taog tanom dinhi sa bukid. Ate Wala Josie, edi problema. pwede rani pwede rani? Ha? Pwede rani. Asa ka? Pwede pa ni kung Ayan na lang sa ituan ko. Okay na. Dara, puro dago ang pagkwaon ni Ate Josie nga. Dagan pa man. Dagan pa kag mga dahon. Dagan kag mga dahon. Ang mga mani. Nangamunga ng mga mani. Nya na pag dito ang mga mani ay na dito. Aligang ako ani. Dara. Buyag. Puro buyag naman eh. Ang kabubo dara. Dire. Mukha naman na. Tubo din siya. Muna gipasabot nga. Magkuan ka. Magtanom. Dara. Pag may tinanim, may kaanin. pag may tinanim, may kakainin. Meron. Jeng? Yes. So, mao ni siya, guys. Magtanom tag mga vegetables para maka-frita. Maka-frita niya. Pwede Yeah, na ka magbaligya. Pwede ra makabaligya. Pwede ra Pwede na mabaligya akong daghan. Mo na ipang baligya. So, magkugi og pananom og utanon. Nya. Ang lula, maoy, kugihan. Nya kung si Lola gay radyo si ba. Kung magtalim siya ba. Alam ko, la, ibaligya na la aron dagang putag kwarta ay. Di ko ay. Kabangi si lula lang. Pagkaton ukuan lang, maglingaw-lingaw lang ka ba lang ba? Kiba naman ko daan? Di ba, maglingaw-lingaw ka o ka ng kuan ba? Mangguna ka. Kiba man ko daan? Ano, wa man lagi ka nagtabang ni lula, daghang gunahon. Nga, kung may nga lang siya, tabangi lang ko. Dili, pagbuhat nga kuan lang. Di ka, ay pagbuhat nga mo ana si lula nga tabang ko. So, mo ni? Layo ni mga forest kay kuan pa. Ha? Mo adto pag ikabalik ka dre layo kayo kumudagan pa ka. Ba guys na. Nya. Okay na ni ka uban may pa. Okay pa ni arong mo tubo pa ni. Di pa lang. Nya ang kini mga gagma. Nya ang kini mga gagmay guys kamo dako ini kahantod ani ning kani ning kani. Kini. Kinana lang, kinana. Okay. So, mo na ni ang sili espada. Sili espada. So, mo ni ang sili espada nga amo ang na-harvest. Amo ning igamiton para tinuwa sa isda. Pwede ba na i-fries? Basta, ang liso niya. Nami bitaw ni siya Fries. Okay. Nya mamalit ta. O mga utanon. Aron mamalitag mga utanon. Aron madagan po datong kwarta. Aron dagan po mamalit. Diba guys no? Okay. Kanina guys. Dana, nakuha na ni Ate Josie. Dana. So guys,
Humanatag pang harvest karon mubalik na din nato sa amo dito sa balay kay amo ni siyang hugasan o amo ni siyang isagol sa tinuwa, pwede sa nina mo i-fry. So lami sa ni siya guys, i-fry. So katong wa pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, Josie Monterola. So see you on my next video. Bye! Bye-bye!